ba rin sa ano? Ako ba? Punitik kamot, sir. Ito? Sayo na para sa adaan. Now and forever. I love you always. Kung tayo ay matanda na, sana PM Digos Flower Shop, delivering happiness. Balo na ka, unsay gi kuha ni mama ni. Nasa gi patag si mo ba? I-surprise daw kaniya, pero di na ma-surprise. Di na, ano dyan? Wanag yun? Banong na lang daw kag Bigo, sir. Okay na si mo, banong ka na mo. Kaya na siya ikuha dito yung may Kay basi na i mo dito hala. Hala! Dito yung naisur. Oh! Nalay daw ex ni mo, taga Bohol daw to. Okay kayo. Ya, masugot ka ma'am. away na niyo niya. Oh, kaligayahan niya, kaligayahan ko. Sige, open lang. Ang ex ni mo, na dia sulod. Nakapak. Oh, nakapak. Ay, Ang exam, ano sunod? babae. Surprise! Happy birthday! Maligayang bati sa iyong harapan. Happy birthday, happy birthday. Chocolate na po daw, sir. Dili na flower. Kay ingon anak, katag isang bugma ni mo. Ah. Sweet. Gani among madalig sa imuha, ma'am. I love flowers. Daghan makagdagko nga tinibig. Sala ko eh. Daghan naman ako. Lingkod sa diya, sir. Sumayong hapon, ma'am, sir. Nanasad mi diri karon para i-prank unta pero di naman gyud madalag prank yun, guys. Permente man. Kami ang na-prank kay si Ading pag open ingon pa siya dili man na mao ang celebrant ang kambal man na. So kay ingon ana man ang gugma ni ma'am wala joy kanang kahumanan mura po na siya sorpresa nga di po jud mahuman. Samtang ara pa sa iyang piliran. So karon kay birthday man nimo kantahan ka na mo happy birthday bisag na late me. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sayawan nyo ka, sir ba? Make a wish and blow your candle. Para sa anak. Unsa na? Ito? Sayo na para sa adaan. Unsa na wish nimo ingon ni ma'am? Pinaka-importante din sa mga nag-aantag, mayon pa din sa paggawas ka nun ay. Nag-aantag, taas pag pinapuli. Magpuban ka pag-bugay ng kalimutan. Hey, hey! Diba? Okay! Kiss, kiss, kiss. Okay, sir. Pablo, Kita mo nan. Okay. May happy birthday. Okay, message. Anak siya. To my loving husband, Mr. Jose B. Navarro Jr. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Diyos sa lahat ng blessings na binibigay niya at sa lahat ng pagsubok na nalampasan namin. And thank you, God. Naabot ni Jo ang 61 years old sa araw na to. And thank you sa lahat, Jo. Wishing more blessings to come. Good health always. And God bless you now and forever. I love you always. 61st birthday from your loving wife, Filomena D. Navarro. Wow. Wa joy kupas na bugma, sir. So ma'am, basig na kay additional nga mensahe para kay sir, personal message. Una, sa lahat, salamat. Salamat sa lahat. Ang pagtabot mo sa kuha. Sana magbubanta na matagal pa. Bigyan ka ng malakas na pangatawan lagi. At manguna lagi ang Diyos mo. Salamat sa lahat. Sa lahat. I love you always.
Happy birthday, Koy. Tungagan pa sa Ginoo. Taas pagdaghan kayong katuigan. Maguban-uban yan. Hi, Uncle. Happy birthday. God bless sa inyong gani ante o good health ninyong duha. Birthday, Koy. Ikaw mo, tipuhan ko. Kuan, ako ang wish kay Kuan. Siyempre, no, good health, good permanente. Yung gani ante. Happiness, mura man gid na bahalag kuan. Pobre sa kuan bahalag sa anytime umunsay mo kuan nara mi diligid mo kuan sa inyo ha. Katalong ko happy birthday. Wish lang wish. Happy birthday. Ako ta uno ka tuig nga uban ka punta. Wala. Di na to naganon kay mo. Masakit ang tundugan. Salamat kay Lord sa imong birthday. Ay likorin ng cake. Ay likorin ng cake. Happy birthday. Ubet na pagkatuigan ng mga abot. Salamat. Tol, maayong otto. Og happy birthday. Hinaot nga sa tanang tao manginahanglan mo imong suporta. Og labi na ako kol manginahanglan. Daghan kay salamat. Na, sir, kung sa may mensahe nimo sa imuhang loving wife. Salamat kayo sa makadunayon nimo pagmahal sa kuha. Bisan pa man sa mga panahon na kalikayan may mga sa gidugayon na itong nag-uban namang yung panahon nga Magapnot sa ginabuhi. gagmay nga kuha normal man na muna mga ingon nga lamas Lamas. pero still we are Still strong. we feel stronger yapon. Bisan tigulang na ta. Di naman yun kayo, senior naman yun. Salamat kayo. Sa kanunay niya kasakiran. Suporta sa pagkatiman sa kuha sa kanunay. Salamat kayo. O sa mga ako mga kaparintihan, pagmangkon, so salamat kayo sa inyo ha. Sa adlaw nga tawhan, niya mo ni Tambo, pagkakanayon. Kung inaot ko nga sa sunod ko, ay puhon, alagya punta. Kita-kita. Salamat kayo. Boss Albert, salamat. Thank you, sir. Sir, ma'am, sir. Katulad? Kaya di man ni mahuman kung walay sayaw. Ang sige, wala tayo. Apo na yung karanjoy. Tayo, anak. Punitin kamot, sir. Salamat. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghan na silang napalipay nga mga pamilya hilabi ng mga OFW kay di masayang ilang kwarta upay-upay ang makover nila nga area serbisyo nga garantisado pa
Sa Davao del Sur, Turil o Kidapawan, ug sa Malungon maabot usab sila. Sa bisan unsa man nga okasyon, ang Bigos Flower Shop lang doon.